Happy Sunday mga kapamalandong, mga igsoon ko din ni Kristo, usa ka maulan nga kahaponon kanatong tanan tungod kini sa atong na sinati nga bagyo, no? Maabot nga bagyo ang bagyong Auring. So maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Kumusta mo diha? Kumusta mo sa inyong nahimutangan karon? Amping-amping tang tanan, no? Magbantay-bantay tang tanan tungod kay wala pa gyud undang ang bundak sa ulan. So pitsa 21 karon ining bulan sa Pebrero 2021 igsoon o kapamalandong karon ang unang Domingo sa Kwaresma. Din ato kining gisugdan ni atong niaging Miyerkules sa Badles o sa atong 40 ka adlaw nga pagpangandam para sa Easter Sunday. So maayong hapon sa makausa, mga igsoon ko diha ni Kristo sa atong mga kaigsuonan sa nagkalanlaing dapit, labi na sa mga kaigsuon nato nga mga charismatic, no, diha sa nagkalanlaing parokya. Kumusta mo dihang tanan mga igsoon? Happy Sunday kanatong tanan o welcome sa atong tulumanon ang pamalandong sa pulong. So karong adlaw mga igsoon atong pamalandungan ang santos nga ebanghelyo ni San Marcos, diin kini naghulagway sa atong Ginoong Hesukristo nga naa siya sa disyerto, no? So karong adlaw itimbaya po din nako ang atong mga kaigsuonan nga kanunay padayon nga nagsunod ni atong pagsibya, labi na katong mga kaigsuonan nako, no, nga naa sa diha sa may isti o wisti nga bahin sa Misamis Oriental. O hi po day ko sa ako mga kaubang mga charismatic diha sa may Bulwa, no, sa parokya sa Immaculada Concepcion Bulwa. Kumusta mo diha mga igsoon, no? Kumusta ang inyong adlawng Domingo? So I hope nga naa mo sa maayo nga kahimtang diha o uban sa atong pagpamalandong karong hapuna, aduna kitay makutlo or makuha nga pagtulunan sa atong pagpamalandong. O hi po day ko sa atong mga kaigsuonan nga naabot sa atong pagsibya, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tanan nga naabot sa atong pagsibya, kung asa ka man karon igsuon sa suok sa kalibutan, maayong hapon, maayong udto, maayong buntag, maayong gabi diha kanimo higala. So nianing atong pagpamalandong karong adlaw, brothers and sisters in Christ, ato di ay tuod pod nga hinumduman nga nining ato ang season of Lent, no? Doon na kita yung mga sakripisyo nga atong gihimo or pagahimuon alang sa atong pagpangandam. So karong adlaw usa ni sa ato ang pagpamalandong atong tan-awon, no? Unyang gabi pod do natay programa para sa atong pamalandong karon og ato po ning susihon kining atong pagpangandam nining Kwaresma. Okay. So brothers and sisters in Christ, sa dili pa nato i-open ang ato ang pagpamalandong winagi sa atong pagampo, tuguti nga sa samang napod nga napod nga higayon akong ma-share na pod ni nga kanta, no, para sa inyo ha. So sa atong pagbalik, stipot lang ka, ayaw pagbalhin atong paminawon, no, sugdan nato ang atong pagpamalandong humaning maong awit. Humanity, this challenge of conversion.
All right. So, mga kapamalandong, maigsoon ko ni Kristo atong sugdan ang atong pagpamalandong sa atong santos nga ebanghelyo pinaagi sa atong pagampo. Atong ipahiluna ang atong tagsatag sa kakaugalingon at ubangan sa Ginoo, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigumao na mo nga Dios, tuburan sa kaayo, tuburan sa gugma kaluoy. Kami nagapasalamat ug nagadayeg kanimo nining kahaponon nga imong gihatag kanamo. Nini usab nga kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa imong kaayo, sa imong gugma. Salamat Ginoo sa mga grasya ug mga gasang imong gihatag. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala nga nahimo o himua Ginoo karong hapuna nga unta imong abrihan ang among tagsatag sa kakasing-kasing ug hunahuna. Lord, ipatuhop kanamo ang imong mensahe karon nga unta masinati namo ang imong presensya nga ikaw mismo ang namulong nga kanamo karong hapuna. Amahan, himua nga kami magmadasigon kanunay sa pagpamati karong hapuna. Himua Ginoo nga amo usab nga mapuy-an ang mga gasa o mga pulong nga imong gihatag kanamo karon, ug amahan ang tanan among gipangayo ug among gipasalamatan. Diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Kristo uban usab sa panabang sa among langitnong inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausa mga igsoon, Happy Sunday! Happy Sunday kanatong tanan. Have a blessed Sunday, brothers and sisters in Christ. Kapamalandong, no? Sa makausa, unang Domingo karon, no? Sa Kwaresma. So para sa atong pagpamalandong, atong basahon ang atong santos nga ebanghelyo, no? Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 15. Himayaon ikaw o Ginoo. Diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og kab-atan kaadlaw og gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulusuli og biyai ang inyong mga sala ug tuohin ninyo ang maayong balita. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Okay. So, mga igsoon ko ni Kristo, alang sa atong pagpamalandong karong adlaw, una, atong iklaro nga ang Ginoo dili gayud mutintal sa usa ka tawo. So dili trabaho sa Ginoo nga tintalon niya ang usa ka tawo or tintalon ta niya. So kung doon naman gay tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi higala kapamalandong, kanang maong tentasyon dili na siya gikan sa Ginoo,
no? Kaya ang Ginoo dili man mo tintal sa usa ka tawo. Pero pwede niyang tugutan, no, sa makadaghang higayon o sitwasyon sa atong kinabuhi. Iyang gitugutan nga tintalon kita, no? Iyang gitugutan nga tintalon kita sa usa ka sitwasyon sa atong kinabuhi, para masukod, no? Masukod niya, or para mo grow bata o para mo lig-on ta sa atong karakter. So muna siya mga igsoon ko din ni Kristo. So klaro na nga kung atong tan-awon pag-ayo usbon nako nga ang tentasyon dili gikan sa Ginoo, pero iyang tugutan ang maong tentasyon nga maabot nato para masukod, matest ang atong karakter. Okay. Number 2, brothers and sisters in Christ, speaking of temptation, ang temptation dunay duha ka bahin, no? External o internal nga mga issues sa tentasyon. Unsa man ning sa external nga bahin, no? Ang external mga igsoon nga bahin sa usa ka tentasyon mao ning mga butang or mga sitwasyon nga mutintal nato. Pananglitan, kana bang naglisod ka karon naa ka sa usa ka kahimtang nga lisod nimo, wala jud kay kwarta, pero nakaagi kag usa ka kana bang dapit nga naa kay nakita nga pwede nimo nga makuhaan nimo kwarta, or na kay something nga mabaligya. So na tentasyon siya, no, external. Doon na po yung mga tentasyon ka nang maingon bitaw ang atong ginikanan nga magsigi kag uban-uban sa imong barkada nga doon na po'y bisyo na matakdan pug ka nga pwede pud nga sa kalugayan parihan na mog bisyo. So external na siya, na ay mga external, dunay mga meaning, dunay mga panghitabo nga moabot sa atong kinabuhi nga katong naghatag nato og tentasyon para makasala kita. Unsa man ang sa internal nga bahin? Now ang internal nga bahin sa tentasyon maigsoon, makapamalandong, kining sa atong kaugalingon, no? Giunsa man nato pag-react, giunsa man nato pag pakigbatok, giunsa man nato pag say yes sa usa ka tentasyon. No, kaning internal nga bahin, medyo lisod-lisod ni siya, brothers and sisters in Christ, tungod kay usahay dili man ta kabantay nga ang atong gisudlan usa di ay to ka tentasyon para makasala kita, or usa na dito kasala. Tungod kay nagtuo man ta una, nagtuo ta nga sakto ta. So dapat di ay sa atong kaugalingon aduna gayoy pagpamalandong kung ang matag adlaw natong mga desisyon, mga plano sa kinabuhi dili ba ni sukwahi sa plano sa Ginoo nga mahitabo sa atong kinabuhi. So ang internal nga part, lisod ni siya igsuon kay dunay mga higayon nga kabalo kita, no? Kabalo ta nga sayop, pero atong gakahimo tungod kay sa unsa nga rason? Tungod kay ganahan ta. Tungod kay nalingaw ka, tungod kay na-enjoy ka. So mo na hinungdan nga nagpadayon ka pagbuhat sa usa ka butang nga kabalo unta ta nga makasala kita. So muna ang internal nga bahin, brothers and sisters in Christ. So sa ato pa di ay in order sa ato ang maka-fight ta sa usa ka temptation, number 1, likayan nato ang sitwasyon, external. Likayan nato ang sitwasyon nga musunod ka sa usa ka dapit or usa ka sitwasyon nga matintal ka sa pagpakasala. Number 2, ang pagpamalandong kanunay sa atong kaugalingon. So musulod dinhi ang atong foundation kung unsa ta kalig-on nga moatubang sa mga tentasyon sa kinabuhi. Amen. So lain pay bahin pod nga atong pagpamalandong kining disyerto, mga igsuon, mga higala. Tungod kay ang usa ka disyerto kung imong tan-awon walay pagkaon, no? Di man kapareha dinhi sa ato ang lugar nga makaana tag mga kalibunan, makakita tag saging diha nga niturok pwede nimong makaon. Ang disyerto lisod pagpangita og pagkaon sa disyerto. Dili lang pagkaon kundi apil usab tubig. So kana bang
ang disyerto mga igsoon nag-symbolize na siya sa mga obstacles, sa mga hardships, mga struggles nato sa atong kinabuhi. Kanang time nga walang-wala ta or time nga doon na tayo problema nga giatubang. So, sa akong pagpamalandong, higala, kapamalandong, ang at kining maong disyerto, doon ay mga higayon nga tugutan ta sa Ginoo, nga moabot ta aning disyerto, no? Tugutan ta sa Ginoo. Kung unsa magani rason, no, ang Ginoo ra gyud nakabalo kung unsay purpose. Pero I believe and I'm very sure nga doon na gayoy purpose nganong ipaagi man ta sa Ginoo og mga kalisdanan, mga struggles sa kinabuhi. So mao kining disyerto. Pero dunay good news aning disyerto, brothers and sisters in Christ. Na unsa may good news ani. Naa diri makita nato sa kuano sa gospel nato. Kung imong tan-awon o basahon pagbalik ang gospel, gihisgutan diha nga dunay mga anghel nga nag-atiman kaniya, meaning dunay mga angels nag-atiman ni Jesus. Now for me, brothers and sisters in Christ, sa ato ang pagpamalandong karon sa lugar sa disyerto or sa mga higayon, sitwasyon sa imong kinabuhi nga naa ka sa usa ka disyerto. I don't know unsa nga klase nga disyerto ang imong nahimutangan karon. Disyerto ba nga nag-struggle ka sa imong health? Disyerto ba nga nag-struggle ka financially? Disyerto ba nga dunay mga problema sa relasyon or unsa ba ka nga klase sa disyerto nga imong nahimutangan karon higala igsoon wala ko kabaloon sana pero usara ka butang akong sure ni anang maong disyerto diha nimo ma-encounter ang Ginoo, di ba? Kung nakabantay mo sa atong gospel, mabasa nimo diha nga si Jesus human sa iyahang busy kaayo nga adlaw sa pagpanambal, pagsangyaw ug unsa pa to nga mga butang nga iyang gibuhat, moadto din siya sa disyerto para magampo. Pasabot igsuon higala ang disyerto usa-usab ka sitwasyon diin atong ma-encounter diha ang Ginoo. So wala din nagpasabot nga ang Ginoo nga atong gialagaran, makita lang nato sa mga panahon nga nag-worship ta sa iyaha, sa mga panahon nga happy ta, sa mga panahon nga okay king dagan sa atong kinabuhi. Kundili ang Ginoo nga imong gialagaran, atong gialagaran, makita nimo diha sa mga kalisdanan sa imong kinabuhi. So mo ni siya ang atong pagpamalandong mga igsoon, no? So naa ang Ginoo di ay. Wala day si Lord nga sa to mga time nga nakasala tuod ka, no? Nasayop ka, na-acknowledge mo nga nakasala ka. Wala mangingon ang Ginoo nga wala ko mamati nimo atong time nga nakasala. Kung naaman ang Ginoo. Galing lang tungod sa atong sala nga nahimo, sometimes dunay mga babag, dunay mga obstacles nga ang grasya sa Ginoo dili gayud diretso makapaabot sa atoa. Amen. So sa ato di aing kuan, sa ato di aing tagsa-tagsa ka kinabuhi nga kung moabot man gani ang tentasyon, now atong hinumduman nga naa diha ang Ginoo. Kang tan-aw nimo ang first part sa ato ang gospel igsoon higala, naa ang Holy Spirit nga guide ni Jesus diha. So sa panahon di ay nga mag-struggle sa mga problema ta, we need to pray, we need to ask the Holy Spirit ang guidance diha sa Espiritu Santo nga mugiya sa atoa, mulig-on sa ato, no? Para ang kaning maong disyerto atong malampasan, no? Maka kuan kita, makalingkawas kita ng maong disyerto nga kahimtang sa atong kinabuhi. Kay diha mangud sa kalisdanan higala igsuon naa diha ang tanang matang sa tentasyon nga imong maagian nga makahuna-huna kag mga dautan nga mga butang para malingkawas ta sa atong sitwasyon. So mao na siya nga sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi higala igsuon makahimo kitag sala kung naata sa kalisdanan kay sahay desperado naman ta usay mawad-an tag pasensya, no? Muhimo na tag mga moves nato nga dili unta to mao ang ipabuhat sa Ginoo sa ato. Amen. Okay. So ang last part, brothers and sisters in Christ, unsaon man nato pagbuntog ang maong tentasyon kung maabot sa atoa. May son usa ka butang ra gyud ang akong saon akong pagpamalandong usar gyud ka butang ang nakita nako nga pwede na itong mabuntog ang tentasyon. Unsa man? Pagampo.
Diha sa pag-ampo kung kita maalampuon nga tao, moabot man gyud ang tentasyon sa ato. Siguro yung mga higayon nga matintal ta, makasala kita, pero igsuon kung maampuon ka nga tao, dili ka basta-basta madaog sa mga tentasyon. Ngano? Tungod kay ang imong connection sa Ginoo, tungod kay ang imuhang relasyon sa Ginoo, close kayo mo, no? Ma-feel mo permente every time nga tintalon ka, ma-feel nimo ang presensya sa Ginoo nga naa diha. So anaa ang pagpugong sa kaugalingon nga dili ka makabuhat sa maong sala, no? Di nimo mabuntog nimo ang maong tentasyon. Okay? So importante, no? Importante kaayo ni nato mga igsoon nga higala, because I believe sa matag adlaw sa atong kinabuhi, aduna gyud permi diha ang tentasyon, matag oras, matag minuto, no? Naa gyud tentasyon nga abot bisan asa ka pa, no? Sa imong trabahoan, asa man ka gatrabaho, opisina ba, sa imong eskwelahan, o sa imong balay karon, kung unsa man ang imong mga plano, anaa diha ang tentasyon kanunay. Pero kung anaa sa imuha ang pag-ampo, anaa diha ang Espiritu Santo nga mo'y mugiya nato, nga mo'y mobuntog sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Maigsoon, before ko magtapos, ako lang ning gusto na nako ning i-emphasize pag-ayo nga kining sa external o internal nga bahin, no, sa usa ka kanang issue sa usa ka tentasyon. Importante kaayo ni mga igsoon kay ang external dapat atong ibutang sa atong una-huna nga powerful man ning gatintal pud sa toa, no? So di gyapon ta dapat magkumpiyansa. Now, kung sa kuan pa na, kung sa pag-drive pa na higala, duha na ikaw nga maghinay-hinay ka, o dapat pod unta ang imong mga katabo o kasunod ang lahi pod mag-amping pod. Kay kung ikaw nag-amping ka, pero ang area nga imong giagian, daghang mga driver dito nga paras-paras kayo, mamiligro pud ka sa imong pag-drive. So, number one, likayan nato ang mga sitwasyon nga diin makita nato daan nga murag ogoy, murag matintal ko ani dere. Di ba? So, mulikay na ka. Now, panalitan, excuse me, panalitan, kung ang imuhang barkada, no, hinginom lugar kaayo, nga ikaw gusto kang di na ka mo inom. So, mulikay na ka sa mga sitwasyon, nga din makaiyong ka, kani murag di ko kabalibad anida, likay na ko daan. So, ingon ana siya mga igsoon, mga higala, no, kapamalandong, naana sa ato daan ang desisyon. No, ikaduha ang internal nga part mo nang giyon ako ang mga pinakalisod. Tungod kay atong kinabuhi kung ang kanabang ang feeling ba nato ba nga lami man kay didto moadto oy. Lami kabalo ko sayop ni pero enjoy man kaayo oy. Mura usay mingon ta nga sige lang last na lang kanina lang, no? Sunod dili nako. Pero ingon pa nila nga kanang di na jud ko mousab ikausa na lang. So ingana bitaw mga igsoon, mga higala. So kung mahimo, dili na to i-entertain ang any temptation nga moabot. Kay once manggod nga imo ng entertainon, diha na din mag-start nga mura na kang madala. So ang imong internal nga bahin na dayon, murag naa na dayon gusto nga na kay gana. So para nga dili na lang jud ka matintal sa sinuganan, likay ka sa mga sitwasyon nga matintal ka para mapugna nimo ang imuhang gana. Singon ana siya mga igsoon ko diha ni Kristo. So, karong adlaw, gipahinumduman kita sa Ginoo nga unsaon nato, no? Unsaon nato paglikay, unsaon nato pag-fight sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Tungod kay mga igsoon, wala po'y tao nga wala gitintal. Wala tao nga wala gisulayan. Kitang tanan, no? Bisan gani ang Santo Papa, naagi mas daghan nga tentasyon, no? So, si Jesus manggani gitintal o kita pa ba kaha? So, ingon ana siya mga kapamalandong. So, munang karong adlaw, karong hapuna, nining atong kanabang season of Lent, atong pamalandungan. Labi nagkaroon nga Kwaresma, aduna kitay mga sakripisyo nga gusto nga buhaton, usahay musipyat ta tungod sa atong gana, tungod sa atong gusto. So karon pagdisiplina ni sa atong kagalingon unsaon nga mapugna nato ang gusto or atong gana sa atong kinabuhi, no?
Kay importante man ni sa atong kinabuhi nga dili lang man nga sa atong gusto ato ay matuman, no? Atong gusto may atong sundon lang. So ingon ana siya mga igsoon, mga pamalandong ko diha ni Kristo. So diha sa atong kuan, diha sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo, importante gayud ang pag-ampo, no? Importante gyud magmata sa buntag, no? Kinahanglan ang atong pag-ampo para dili ta mapildi sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Kay pertira ba yung daghana sa mga tentasyon, no? Usahay lisod kaayo ang pagdili sa usa ka tentasyon. Kay kita pod mismo giganahan man pud ta, no, sa atong pagkatawhanon. So mao ni siya mga igsoon ko din ni Kristo ang atong pagpamalandong, ano, karong hapuna. I hope, I pray, hinaot ako igsoon higala kapamalandong nga duna kamoy nakutlo karong hapuna, no? Ikaw saon man nimo, giunsa man nimo pag-fight ang tentasyon nga miabot sa imong kinabuhi. O igsoon higala, tips lang ni, no? Tip lang ni. Mas gwapo pag yun kung duna kay group of people nga imong masiran sa tanan nga naabay mga tanan nga hitabo sa imuhang kinabuhi. Kay mas tiyada magyud tong mas maayo magyud tong dunay mga tao nga murag team nimo nga murag mobadlong sa imuha, mo guide sa imuha nga ayaw ni kani sala ni tentasyon ni pangita ang pangitag partner or group of people, mga igsoon. So ingon ana ha, muna ang ato ang kuan, muna ang ato ang misyon sa atong kinabuhi, no? Sama ni Kristo yang gibuntog, no, ang kuan, ang tentasyon. Kita upod panahon sa tentasyon mo sangpit ta niya. Because sa ako nang gikaingon kaganiha, panahon sa kalisdanan, panahon sa tentasyon, naa diha ang Ginoo motubag nato, naa ang presensya sa Ginoo, no, para mohawas nato sa bisag unsang matang sa tentasyon o kalisdanan sa atong kinabuhi. Amen. Okay, so salamat kayo mga igsoon, no, sa inyong pagsunod karong hapuna sa atong pagpamalandong o sa atong mga message dinhi atong tan-awon, no, ingon pa ni igsoong Arlina Lion Dangel, happy blessed Sunday kapamalandong karon from Bulacan. Okay, thank you kayo sa kanunay nga pagsunod sa ato ang programa sa atong pagpamalandong no matag adlong Domingo. Salamat kayo. Tapos kay Brother Romel of Shuma Anastasio, ingon siya, mayong hapon kapamalandong patabang ko og ampo bro and sis kay akong igsuon nga si Manang Angela na stroke siya. Ugma siya operahan. Salamat daan. Okay, bro Romel, sige, ato ning tabangan nato ni og ampo, no, ang imuhang manang. We hope, let's pray nga unta okay unta ang iyahang operasyon, i-guide unta ang doktor nga mag-atiman sa iyaha, tabangan tanig ampo o maayo gyud unta siya siyang gibati. Okay, so atong uban pa nga mga kaigsuonan diha, no, nga wala nag-message sa makausa igsuon kapamalandong, thank you so much sa pagsunod ning maong Sibya karon. Kung na-bless ka igsuon, paki-like, paki-share kining maong broadcast ngadto sa imong timeline or sa imong makang higala or kinsa man kaha. And salamat in advance. I hope na makapadayon kita sa atong pagpamalandong. Sa dili pa din ako tapuson karong hapuna, invite na mo igsoon karong gabi sa atong pamalandong karon. Alas 8 sa gabi. So bag-o akong partner onyang gabi. So ako onya na lang gabi na ako ning ipayla-ila sa inyo, no. I hope nga usa ka batan-on DJ ang akong partner unya. So akong isgutan na mo unya about Lent. Invite na mo igsoon para ato pang palomon kung unsa man gyud ni ang Kwaresma, no, mo na atong topic unya. Okay, so sa makausa higala igsoon kapamalandong, daghan kayong salamat sa inyong pagsunod karong hapuna og mao kini ang ato ang mensahe karong hapuna. Okay, para sa ato ang pagtapos, no, ato mangiampo ang atong orasyon imperata, pero sa dili pa akong kada bang kinasing-kasing nga pagpasalamat sa inyo daan in advance. Mohangyop po ko mga kapamalandong, no, atong tabangan og ampo ang manang ni Brother Romel,
no? Wala gayo imposible sa diha sa pag-ampo. Okay? So maigsoon dinhin na lang ko kuto amping-amping dito ta kay napa ang bagyo, no? Stationary daw, meaning mura magnipundo ang bagyo, no? Sa may este nga bahin sa Mindanao. So ulan pa man gihapon, wa ta kabalo kanus ani mo landfall sa ato ang area. So hinaut unta nga safe tang tanan, bantay-bantay tang tanan, nga naparabat pud ang COVID. So doble ingat gyud ta mga igsoon, mga kapamalandong. Now, salamat kayo, kini na lang ang inyong sulugoon sa atong pagpamalandong. Ang inyong kapamalandong, Brother Alex Limingon na lang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. God bless you, higala, igsoon, kita-kits taon niyang gabi para sa atong pagpamalandong, karon atong ampuon ang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.